Ang mosunod nga programa binayran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabato na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnon lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV inang sa Facebook page ang programang nagatud sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nag-unang evangelist na si Juan Ranilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsonan o mga mahalamong tigpaminaw, nini karong igayuna inyong mabati ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O kinigaron ninyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing ang mga dapit kaninyo. Kaunta nining tungura karon na kamo sa kabasko kapiskay sa inyong mga panglawas din may magamit nato sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan na makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o uban naman sa mga masong referensya na kung gini igamit dili naman para sa pagsupak sa Biblia ang gitulo ni Master Ganamo pa din sa mga among gipanudlo kaninyo. O kinigikan sa pagtulon ang PBC on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. O kumusta na lang sa tanang mga kaigsunan sa nagkalalaing mga dapit sa inyong pagsunod karon ining atong programa. O labi na sa PBCM compound sa pagpatalingog ug madasigon pagsuporta nining atong kalihukan para mailusad ang atong pagpahayag sa mga kamaturan. Ug karon nining tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kaninyong mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyong karon o ganiya pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kagilaan ug isunan ginisab si Brother Rumi Rama kamos makatambayayon karon sa pag-atod sa kamaturan ug magpahila pa karon ng usapa ka ministro. Kumusta og maayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga minahal nga tigpaminaw. Sa gihapon kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ranilo Mangalos may usang inyong makauban ining higayuna. O ini kitang oras mga kaigsunan dinhi sa RPN DXKO Teleradio alas 12 ngadto sa launa. O live usab kita sa Facebook mga kaigsunan. Pag makita usab kita sa cable TV sa TV5 sa para sa cable TV. O makita usab niyo kami sa YouTube mga kaigsunan ang inyong pagbuhaton ni Kiin lang RPN DXKO. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi nyo na makita dayon ang mga programa sa PBCM. O ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi mga kaigsunan na programa sa PBCM mabati usab ninyo nining mga subihan dinhiring sigahan sa DXDR Dipulog alas 12 ngadto sa launang tagna sa gapunon matag adlawng Domingo. Sa nining sigahan sa RMN DXPR Pagadian City, medya oras kita launa ngadto sa launang medyang tagna sa gapunon matag adlawng Domingo. Dinhi sa B Radio 105.5 Waikurat FM sa Balingasag, Misamis Oriental. Mabati ninyo kami nining oras sa alas 8 ngadto sa alas 9 tagna sa gabihon matag adlawng Domingo. Dito sa Power Radio 97.9 News FM sa Villanueva, Misamis Oriental. Mabati ninyo kami alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabihon matag adlawng Domingo. Dito sa nining sibayan sa DXRU Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Nining sibayan sa Radio Bandira Iligan City alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa Gabunon, matag adlawng Domingo. Kumusta sa Chapter President Brother Diosdado Humawan ug sa inyong pamilya ug sa tanan nga mga kaigsunan nga nagapatalingog ug naghatag suporta sa ato ang programa.
dinhinining sibiyahan sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kaudtohon matag adlang Domingo. Dinhinining sibiyahan sa DXMM FM Calamba, Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matag adlang Domingo. Kumusta sa panimalay ni Brother Harley Lood, ang Vice Chapter President, o sa inyong pamilya usab, inyong man sa Chapter President, Brother Felipe Manlod, may pagpaminaw usab. O dini usab, dini sibihan sa Toledo City, sa Cebu, sa DYHR, Shine Radio, 99.7 FM, mabati ninyo kami, alas 6 ngadto sa alas 7 ang Tagnas, Kabuntagon, matag adlang Domingo. O itong gusto magparangat sa mga pangutana, mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-393-8768. Akong mga panimbaya sa mga kaigsunan na sa tinipong bansa sa Amerika, galantaw sila sa ato via Facebook, mga kaigsunan, nila ni Brother Nicky Hermias, ni Miguel Hermias, Sister Laila Harrison, o kang Sister Char Hermias, o gungan man kang Sister Charmin Gabalio, o sa uban pa diya nga mga kaigsunan nga naglantaw ko na to. Entero kalibutan no, kay live streaming man via Facebook kita, makita ninyo kami. Mayong pagpatalingog kaninyo. Sa tanan nga nagasunod, usab, mayong pagpaminaw kaninyong tanan. Aron sa pag-isgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong isgutan sa atong pagtuon, Brad Ronnie, mga mahal na mong nagasunod ni ining maong programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ang gisgutan ni Mitchell Bendelio nga tigpamaba sa DXDR, no? Sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa adlaw Domingo sa kagabion, sa pagpahigayon nga atong ipabati Berdrone nga katong mahitungod sa gisgutan nga kanang bag-ong langit ko no, nagtuo ko no ta nga kana mga katawan sa ato pa gipakasayop ta kay sa paghuna-huna ni Mitchell Bendelio nga kanang bag-ong mga langit diha o sa pagsabot nila nga dito ang bag-ong langit, dito padayon ang pagbantay sa adlaw igpapahulay. Tungod sa katarungan nga nagsunod manggod ang Isayas kapitulo 66 bersikulo 22 mga mahalamong tigpaminaw ngadto 23. O sa pagtuo sa mga pagpamatuod nila sa pagtuo sa ilang pagsabot sa nagtudlo niya na nga abi kay nagkasunod, dili na ba sa tanang panahon nga ang bersikulo nagsunod, kauban na sila. Ako sang basahan ang 66, 22 o 23. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit o ang bag-ong nga yuta, nga akong pagabuaton, magapabilin sa kong atawangan, maingon si Hiuba, mauman, magapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan. Sa 23 din, og mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa og gikan sa usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pag simba sa akong atubangan mingon siyuba. Busa dito daw sa bag-ong mga langit o bag-ong yuta, padayon daw dito ang pagsimba sa adlaw igpapulay sa mga tao. Kay gibasa nila ang New Testament duay version nga gisgutan manggod og mahinabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa ka adlaw igpapulay. Giingon og unang hangtod sa Sabado og sa sunod nga Sabado lugar. Nabasa lugar, watay supak dinhi nga Sabado lugar ang ikapitong adlaw sa semana mga kagalan. Pero tungod ba kay nagsumpay ni dito sa bag-ong langit, trabahoon ang pagpahulay sa
bag-ong mga langit, mga kagalaan. Ang makita nato nga ehemplo ato og nagprepara na Brother Ronnie, Ato sang i-prepare Reverend, ato sang tanawon. atong matikdan mga kagalaan nga ang ehemplo lang daan sa pagkita nato sama aning atong mabasa sa ehemplo sa Osias. Akong basahon. Kapitulo 12, versikulo 6 nag-ingon dinhi. Busa bumalik kamo sa imong Dios. Ya dinhi. Bantay ang kalulot ug ang hustisya ug magulat ka sa imong Dios sa mapaduyunon gayon. Unya ang site. Kung imong idayon sa site, siya mo'y usa ka magpapatigayon ang mga timbangan sa limbong anaa sa iyang kamot. Nahagugma siya sa pagpanlupig. Mugawas karon nga ang Dios di ay tag-iya sa timbangan ini nga limbungan. Kay ngano, balikan ko ha. Timan-an nato ayon pagsabot. Kung atong idritso pagbasa, kapinpang gikapital liter ang versikulo 7 sa gitawag og siya, ang is ni capital letter di murag sentro sa Dios kay gingon mano. Busa bumalik ka sa imong Dios og bantay ang kalulot ug ang hustisya ug maghulat ka sa imong Dios sa mapadayon ng God sa ismani city. Siya mo usa ka magpapatigayon ang mga timbangan sa limbong ana sa iyang kamot. Nahagugma siya sa pagpanlupit. Nganong dili Dios ang tag-iya sa timbangan sa pagpanglupig? Kay kung isumpay nato niya ang 6 ug ang bersikulo 7 murag kauban ra. Tungod kay ang Dios mga malamong tigpaminaw, dili mo tag-iya sa timbangan nga limbungan. Ayon ang priban ni ini Brad Rene sumala sa Biblia. Niya din niya, Reverend, din sa panultiyon, Kapitulo 16, versikulo 11, ug ang akong pagbabasahon nga Biblia, kining Maayong Balita Biblia, nga adunay gitambayan sa mga protestante ug mga katoliko ug scholar sa Biblia, nga adunay imprimatur ni Julio Carnel Rosales nagaingon. Gusto sa Ginoo ang husto nga timbangan ug sukdanan, ug ang tanang pagbaligya mahisubay sa kaangayan. Busa, kung basahon kining Bibliang Katoliko, gitawag og panultihon. Kung sa King James Version, gitawag ka nagproberbyo, nga gingon, ang matarong nga bato og ang mga timbangan iya man ni Jehova. Ang tanang mga gibug-aton sa sako, maoy iyang buhat. Sa ato pa, magisgot tag matarong nga bato og mga timbangan iya na ni Jehova. Na karon, kung magisgot tag siya may usa ka magpapatigayon ang mga timbangan sa limbong ana sa iyang kamot, nagugma siya sa pagpanlupig. Kung atong iduol, iusa ang bersikulo 6 o 7 sa kapitulo 12, mugawas karon nga ang Dios mo'y tag-iya sa timbangan nga limbungan kung mo nagsunod na. Usa, magkalahi ka na gani. Dini sa gitawag nga Biblia nga Kristohanong katilingban mga kahigalaan, atong mabasa dinhi sa panultihon, kapitulo 20, versikulo 23, yun. Supak si Yahweh sa limbungang timbangan. Busa dili maayo nga kini imong huptan. Busa kining gibasa nato sa Osias kapitulo 12 bersikulo 6 ug 7 nga giingon, busa bumalik ka sa imong Dios, bantay ang kalulot ug ang hustisya ug maghulat ka sa imong Dios sa mapadayunon gayon. Unya sa bersikulo 7, siya may usa ka magpapatigayon ang mga timbangan sa limbong ana sa iyang kamot, nagugma siya sa pagpanlupig. Kining timbangan nga limbong dili siya tag-iya ana, mga mahal nga tigpaminaw, pero kung imong iduol murag usara parehas ra na sa gitawag og bag-ong mga langit ug bag-ong yuta. Unya sa pagsabot nila sa mga Sabadista o kinsapay nagsabot ini nga dito daw sa bag-ong langit o bag-ong yuta, padayon daw na ang pagbantay sa
adlaw igpapahulay kay gisunod malagi ang 66 bersikulo 22 o 23 nag-ingon malagi kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan mingon si Jehova mauman nga magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan 23 diyon ug manabo magikan sa bag-ong subang sa bulan hangtod sa usa ug gikan sa usa ka adlaw igpapawlay hangtod sa usa ang tanang mga katawan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan mingon Jehova. Conclusion niyon nga sa bag-ong langit o sa bag-ong yuta dito daw buhaton ng mga katawan padayon daw sa pagbantay sa adlaw igpapawlay. Magkalahi ka na mga mahal namong tigpaminaw. Kini nga bag-ong mga langit o bag-ong yuta sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, sa panahon sa iyang mga tinun-an, wala pa kana matuman. Gani mismo sila nagpaabot niya na. Ayan ang priba Brad Rumi, sumala sa Biblia ka, kanang bag-ong langit o bag-ong yuta, gipaabot lang gyapon na nila. Kaya sa ilang panahon, wala pa tuman ka na og atong susihon dayon kung unsa ka ang ipasabot sa bag-ong mga langit. Dinhi Reverend atong pagbasahon sa nakasulat sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13 nagingon dinhi. Apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta di nagapuyo ang pagkamatarong. O matinaw, nagingon si Apostol Pedro apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa bag-ong mga langit o usa ka bag-ong yuta di nagapuyo ang pagkamatarong. Giuna-una manggod mga mahal namong tigpaminaw sa mga ubang relihiyon nga kining langit nga nasa ibabaw gingon manggod nga mawala na. Di kung mawala ng langita, magbuhat daw ang Dios og bag-ong mga langit. Ato sang susihon asa ang gitudlo nga naila na daan nga langit sumala sa Biblia Brad Rini sumala sa nailhan na daan nga langit nga gipakita. Anyad din Reverend sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 16 ngadto sa 17 nagaingon o gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong mga kahayag ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw mao nang adlaw ug ang labing diutay nga kahayag sa paghari sa gabi gibuhat usab niya ang mga bituon o gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron magayuwag sa ibabaw sa yuta. Oh. Unang-una mga kigalaan, ang Biblia nagpamatuod nga ang Dios gibuhat niya ang duha daw ka dagkong kahayag, mga kahayag. Ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw ug na kay balo nga ang dakong kahayag nga mohari sa adlaw mo man ang nagapasilang aron ang kabuntagon makita nato uman luyo sa kagabion mo lugar ng adlaw unya ug ang labing diutay nga kahayag sa paghari sa gabi kay ang dako nga kayag, ang labing dakong kayag sa paghari sa adlaw ug ang labing diutay nga kayag sa paghari sa gabi. Mao man na ang gitawag og bulan. Og gibuhat usab niya ang mga bituon, may mga bituon. Pero kining adlaw, bulan og mga bituon asa ni makita? Sa 17 sa Genesis 1:16 man tong gibasa ni Brother ni sa 17 ingon nga og gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. Di modo nga ang langit mahibaluan kung imo makita asa ang adlaw gibutang og ang bulan og ang mga biton kana di ay mao ang gitawag og langit. Nakaron unsay pagpaningil dayon ni Litzel Bendelio Berdone o pagpamatuod dinhi sa Isaiah 66:22-23 na andam na Berdone. Kaya itong ipabati Reverend ang iyong paggamit ni Ibo nga kanang Isaiah 66:22 nga nagi din na ang gitawag bagong langit
dito na siya ang mga tao butanganan sa mga linuwas niya. Yan ang ansiran gamit siya version sa Biblia nga Sabado gidaw diha ang himutangan sa mga linuwas sa bagong langit o bagong yuta. Dili ato ibabati mga kaigsunan ang tingog sa pastor sa Sabadista ato lang ipabati ang mga porsyon sa iyang mga pagpamatuod nini niya atong paminawan. O ako ating tinira, ako members ko kasi wala na business na magpabilin ko din. Nagkauso na taong mali na pason. Adto nila makita. Okay, ato pastor ha, ato ibabati niya. Maenda igala. O ako ating tinira, ako members ko kasi wala na business na magpabilin ko diha, muambak ko diha. Kaya sa bagong langit, bagong yuta, son, ang magsimba dito, adlaw Sabado. Unya ang mga tao mutanaw sa mga taong mali na pason, adto nila makita ang mga tao naglapas sa adlaw Sabado kay sumugon sa linaw nga kalayo. Ang karo. Ngano man mga kaisonan? Unsa di ay ang adlaw Sabado unsa man di ay gani? Hebrehanon 4:9 nato sa sa siwana ng New Testament buhay version basa. Masyado nagibilin na Sabado sa pangunay alang sa lungsod sa Diyos. Kaya ang nasulupit, Ato isibog dapit kay naguna tong iyang pahayag gamit sa Gibranon pero naguna to sa Usaya sa 60:22. Niya. Ito mga kaisonan no ni. Ang bagong langit ito bagong yuta ang hindi saan sa Ginoo. Unsa nga ni? Buhato na sa Diyos ni ato basahon. Sa 65:17 sa Isaiah basa. nagsita naging kaya niya karoon ako naghimo o bagong minalangit o sa kabagong yuta. Pag ang unang yuta, ang bilin na pag ang hinugumani, mutuhat pa sa hanahuna. Sa ito ang Biblia karon nga magbuhat ang Dios o bagong langit o bagong yuta. Mao di ang atong gipaabot. Yun matarang wanay daw tangig sa wanay malinapasos malaon. Unya kini bagong langit bagong yuta nga himuon sa Dios moabot na wala o din ka unang langit o bagong yuta dahil kalainan basa. Tika na yung bagong Pag may nakita ko sa kabagong langit o sa kabagong yuta, Okay no? Atong kahimanan mga malamong tigpaminaw may diferensya nga kinahanglan maguni nga ma-arrange daan no. Ang 21 sa pinadeg nagisgot gyud po nagbag-ong mga langit. Ang gipasabot namo no nga mura ba kami nasaypan ani sa pagsabot hinuon kay sila may husto. Pero niya ang katong langit nga gisgutan nga gibutangan sa adlaw, bulan ug mga bituon. Ang ilanan niya ng langita kung kana may atong susihon kay giingon man ni Mitchell Bendilio nga mawala lagi kuno na. Ang tinod pagkasulti mga mahalamong tigpaminaw dili ba di Bendilio mo'y mag-ingon nga mawala. Ang si Haring David kay si Mitchell Bendilio, di man si David, di man hari. Kay si Haring David, siya mo ilabing nasayod. Kung kanang langit nga gibutang sa ibabaw, mao ba na ang gipasabot? Din gipalunaan sa mga bituon, adlaw ug bulan, mao ba'y mawala. Basahan kong nakasulat sa Salmo 148 versikulo 1 hangtod sa 6, ingon ning atong mabasa sa Biblia. Daigon ninyo si Hiuba, daigon ninyo si Hiuba gikan sa kalangitan. Daigon ninyo siya diha sa mga kahitasan. Daigon ninyo siya kamong tanan nga mga malunda, daigon ninyo siya kamong tanan mga panuniya. Daigon ninyo siya adlaw ug bulan, daigon ninyo siya kamong tanang kabituonan sa kayag. Daigon ninyo siya kamong mga langit sa kalangitan o kamong katubigan nga nasa ibabaw sa kalangitan. Ipagpaday kanila ang ngalan ni Hiuba kay siya nagsugo og sila nangahimo. Yaw sab nga gitukod sila hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Gibuhat niya ang usa ka pahibalo nga dili mahanaw. Nagisgot dinig mga kabitunan o kalangitan mga mahalamong tigpaminaw. Sa Biblia ba'y mawala?
nagisgot diri iyang gitukod, iyang gipahibalo. Matod pa, iyang gitukod sila hangtod sa mga katigan nga walay katapusan. Gibuhat niya ang usa ka pahibalo nga dili mahanaw, mga mahal nga tigpaminaw. Kung gibuhat niya nga dili mahanaw, makita nato nga mauna ang giplastaran sa mga gitawag og kabituonan diha sa langit, ang bulan ug ang adlaw sa atong nakita sa Biblia. Gibuhat niya na, gipahibalo niya nga dili kana mahanaw. Busa pag maghisgot ta og kini ni ang gitawag og yuta. Ang yuta, mga malamong tigpaminaw nganong giingog adunay bag-ong yuta. Ang yuta usab sumala sa Biblia. Magapabilin ang maong yuta kay gisgutan kana sa nakapayag sa Biblia. Ni atong mabasa nga ang yuta sa 16:30 sa unang hari nagaingon. Kronikas. Ang una nga gibasa nato nga hari si David, nagingon nato unang hari kay ngano ug maghisgot ta kang David, pero una pa nga hari ni David mao si gitawag sa Biblia nga nay nag-una pa niya nga hari nga nasuko og nasina ang maong hari sa Biblia mahitungod kang David. No? Nga niini kung atong susihon si Saul, pag magisgot tag hari kay daghan man rong maghari-hari ganis Pilimon Riambonansa nga nagpatuo nga siya si Jose Rizal, nagpatuo nga siya si Jesucristo, nag-ingon po na siya hari gyapon. Diya nanukad sa dapitan sa Rizal's Ryan. Niya karon may pahulay na, magsaway-saway pud gani sa among magtutudlo gani pahulay, pero iya mangong gipatuo nga siya dili gyud kuno maunsa, pero karon wa na siya sa kalibutan niya, siya ra bas Kristo. Mo nang niingon ta nga pag maghisgot ang unang hari si David, pero una pag yun ni David di si Saul. Nganong yung tag-unang hari kay di man na maunang mga hari ron nga nagtunga. Pero ang yuta sumala sa unang Kronikas nga mabasa nato sa 16:30 gingon, pangurog sa atubangan niya tibok nga yuta. Ang kalibutan usab natukod na nga dili mabalhin. Kanang kalibutan, mao man ang yuta mga kigalaan. Natukod na nga dili lugar mabalhin, dili maunsa. Kay nganong nagisgot og bag-ong mga langit og bag-ong yuta mga kigalaan. Kung ang mga langit nagisgutan magapabilin, dili mahanaw, nagpasabot nga dunay termino nga gigamit may tungod sa langit nga bag-o. Ug ang langit nga bag-o, mga mahalamong tigpaminaw, makabalo na mo patalinghok kay aduna sila igdulungog. Ay nang priba niya na, Brad Ronnie, unahon na to, nga kining langit na igagisgutan, makamao, kini nga mo patalinghok sumala sa Biblia. Ano, basahan ako, Reverend, sa pagpayag sa Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 1, may tungod sa kinaiya o karakter sa langit. Ang sa dos. Yun ang pagbasa nato sa balaang kasulatan. Magpatalinghog kamo, mga langit, og magasulti ako. Og papatalinhoga ang yuta sa mga pulong sa akong baba, magatulo ingon sa ulan ang akong pagtulungan, magadaligdig ingon sa yamog ang akong pagsulti, ingon sa talisik ibabaw sa linghod na bunglayon, o ingon sa mga alimbahaw sa ibabaw sa balili sa atong nabasa, ang langit din nga atong nabasa kabalog mo patalinghog. Nakaron, di ba na nato ang langit, sa gibasa nato ganina sa Salmo, magapabili na nga dili mahanaw. Ang yuta pod natukod na nga dili ka na mabalhin. Pero nganong dunay bag-ong yuta o nganong dunay bag-ong langit? Atong gisusi kay nag-ingon ang Biblia
Wala milalis nga dunay bag-ong yuta nga mahanaw, mawala lugar to, og ang unang langit mahanaw lugar to, wa milalis, pero tanaw na to. Kanabang nas kay tasan, dili kay magpabili na. Pero hain ang langit, ato sa gikuha. Ang gibasa ni Brad Ronnie, ang Deuteronomio 32, 1 og 2, nga magpatalingog kamo o mga langit. Sa ito pakabalo na mo patalingog. Nakabalo ba ta mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw? Kung gamiton magpatalingog kamo nga mga langit, kay kana kay magpatalingog adunay igdulungog. Basaon kong nakasulat sa Pinadayag 2:17. Nagingon dinhi ang nakasulat sa Biblia. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa iglesia, ngadto sa mga iglesia. Ang punto lang akong kwaon, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Pag maghisgot sa gibasa ni Brad Ronnie, gitinaw, magpatalingog kamo mga langit. Kay ang Biblia ningon, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa King James Version man eh. Kung basahon na Brad Rini sa Bibliang Katoliko, na may imprimatur Julio Cardinal Rosales, na gitambayayungan sa mga Protestante Katoliko nga scholar sa Biblia, kining may gisgutan din nga ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog. Unsa na ni diya sa pagkasulti? Gingon ka na din ni Reverend sa gipadayag dos the city na gayon, busa kung may dalunggan ka, pamatiya ang gingon sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Busa diya kitang puntuha. Kadto di ay makabalo mo patalingog kay adunay dalunggan o igdulungog kana mga mahal nga igpaminaw. Nakita mo na, ha? Makita na nato nga magpatalingog kamo magpatalingog kamo mga langit. Nagpasabot ay na nga aduna nay igdulungog. Gawas pa niya na Brad Rome nga langit. Hain pang mabuhat sa maong langit sumala sa nakasulat sa Biblia nga gipatin-aw sumala nga masayran angay nila sa mga katawan karon nga nagsunod sa atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Dinhiri diri nga itong pagkabasahon sa nakasulat sa Salmo Kapitulo 50, versikulo 6 nagingon. Ug ang mga langit magapadayag sa iyang pagkamatarong. Kay ang Dios maoy maghukom sa iyang kaugalingon. Kung mao nakita nato nga sa Biblia gawas nga may igdulungog nga langit. Ug ang mga langit magapadayag sa iyang pagkamatarong. Kabalo ding mga langita mo padayag sa pagkamatarong. Kay aduna pud sila kaugalingon nga igdulungog o dalunggan. Tanawa ha? Gawas niya na nga karakter niya nga makabao magpadig sa pagkamatarong kining langita kay may dalunggan o may igdulungog. Hain pang mabuhat sa maong langit na doon nga gi-describe o gihulagway sa Biblia. Niya ba ang dugang pagbayag nga mahimo nining langit gawas nga dunay pagpatalingog kay dunay igdulungog, kabalupod nga magpadayag, kabalupod mo siya nga magmantala. Sa Salmo sa iyang Kapitulo 97, versikulo 6, mga kaigsunan, akong basahon. Ang kalangitan na nagmantala sa iyang pagkamatarong ug ang tanang mga katawhan nakakita sa iyang himaya. Kabalo mo patalingog, may igdulungog, kabalo nga mo padayag, kabalo pod mo mantala ang langit na gisgotan sa balaang kasulatan. Kabalo mo padig sa pagkamatarong, kabalo mo mantala ang kalangitan na nagmantala sa iyang pagkamatarong. Aduna po'y igdulungog kay makamaong mo patalingog kay adunay dalunggan. Gawas nining tulong ang gisgutan. Kabalo o nang una mo patalingog kay adunay igdulungog o adunay dalunggan. Kabalo mo padayag sa pagkamatarong kining langita. Kabalo pod mo mantala kining langita. Gawas nini hain pang mabuhat sa mga langit. Brad Rini, nga gipakita sa Biblia. Anya Reverend, kabalo po na sila muawit din sa Isaias Kapitulo 44 versikulo 23 na gaingon, panag-awit o kamong mga langit,
kay siyo ba naghimo nini, panagsinggit kamong mga ubos nga mga dapit sa yuta, humunat sa pag-awit, kamong mga bukid ulasang, ug ang tagsa-tagsa kakahoy nga anaa nini, kay siyo ba naglukat kang Hakob, o maghimaya sayang kaugalingon diya sa Israel. Unsa daing gisgutang langit sumala sa Biblia nga mabuhat pa Brad Dennis imong gibasa? Ang disgutan diri nga langit riben kabalo po sila mo awit sumala sa balang kasulatan. Kabalo mo awit mga kigan kung naas ibabaw na mo nay walaod. Kunahuna aragot makabalo mo awit. Makabalo mo buhat sa pagkamatarong. Makabalo mo buhat sa pagmantala. Makamao nga mo patalinghog kay adunay idulungog nga sa atong nabasa adunay dalunggan. Kini ba? Mao nang nasa ibabaw. Mauna ang gipasabot nga mga tao, mga mahala mong tigpaminaw. Ngano nga ang Dios magbuhat og bag-ong mga langit. Buti pasabot bag-ong mga katawhan. Kay katong unang mga katawhan o langit sa simbolika. Kadto sila, dili pa kadto sila magpadayon. Og ang unang langit nga gipadayag o unang katawan nga gimugna sa Dios mao kadtong katawhan nga Israel, nga opisyal nga pangalan niya na Israel. Siya ang nagtukod niya na sa Israel. Og ang nagtukod niya na si Jehovah. Unsay priba? Hain ang priba niya na Bradone. Adi basahon ko nga ang Israel katawan sa Dios siya mo nagtukod niini ikaduhang Samuel kapitulo 7 kama kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24 kung pagbabasahon dinhi sa nakapahayag sa balaang kasulatan ang atong mabasa unini og ako magapili og dapat alang sa akong katawan na Israel og magapahimutan kanila aron sila makapuyo sa ilang kagulingon nga dapit ug dili mabalhin magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Nagdisgot dinhi nga dunay gipili nga dapit ang Dios alang sa ilang katawan na Israel ug kining Israel sugid mo nagtukod na sa bersikulo 24 sa ikaduhang Samuel sa kapitulo 7. Ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawan nga Israel aron mahimong usa ka katawan nimo sa walay katapusan ug kay Jehova mahimong ilang Dios. Opisyal dayon nga gihatag nga pangalan imong katawan nga gitukod sa Dios nga si Jehova mo ni nakasulat sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 matod pa dinhi sa pagbayad sa balaang kasulatan og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa ginaganon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaynon ang Israel mamaoy imong ngalan. Opisyal nga katawan sa Dios unang panahon nga din siya mo nagtukod, Israel mao gini ang opisyal nga ngalan. O di nakita nato mga kigalan, tanaw na to mo na nga ang katawhan di sa Dios sa unang panahon gitawag og Israel sa simbolika pa mga langit na sila. Mao di nga magbuhat ang Dios og bag-ong mga langit na alaan nila nga tungto sa ibabaw mawala kay magbuhat og bag-ong mga langit butangan sa mga taong magbantay sa adlaw ipapalay kung ang langit nga gisgutan nato mga kaigsunan mga katawhan to kay kabalo mo patalinghog pag magbuhat ang Dios og bag-ong mga langit bag-ong mga katawhan unya ang mobantay mga tao mobantay sila dito sa mga tao may buti pasabot musa husto sila unta silang pagsabot kung kana langit pa nga kini sama pas kahoy ba nga nagabok na mugod ng kahoy ya bro ni alisda na puglaig kahoy di man na magabok ng langita sumala sa Biblia kay magapabilin man na sa walay katapusan mga mahala mong tigpaminaw sa ato ng nabasa kaganina bisag inyong bata-bataon pagbasa pagbalik ang gibasa ko na kaganina nga Salmo 148 bersikulo 1 hangtod sa 9 unya ang yuta sa atong nabasa sa unang Kronikas 16:30 magpabilin man to. Kung ano nga adunay bag-ong mga langit o bag-ong katawhan kay katong unang kaliwatan mawala o mahanaw pa to sila kay atubangon na pod ang lain pa na pod nga kaliwatan. Na ang priba Brad Romy sumala sa Biblia. O dinhi rin itong pagbasahon sa nakasulat sa Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 4 naging dinhi. Usa ka kaliwatan moagi ug ang lain nga kaliwatan moabot apan ang yuta mopabilin sa walay katapusan. O nakita nato mga mahal mong tigpaminaw usa ka kaliwatan moagi sa to pamulabay. Ug ang lain nga kaliwatan
muabot, mo'y bupuli. O ang yuta magapabilin sa walay katapusan. Kay katong bag-ong yuta, mootoy butanganan. O dapit din tua dito ang bag-ong mga langit o bag-ong mga katawhan. Kay katong unang mga katawan o unang langit sa simbolika, alisdan o pulihan pagkato sila. O katong mga langita, mga maalamong tigpaminaw, moto sila ang responsibilidad nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay mga kaygalaan nga nakasulat sa Ezekiel Kapitulo 46, versikulo 1 hangtod sa 3 akong pagabasahon. Inyong patalingugan. Mo kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Ang ganghaan sa kinasuluran nga sawang nga nagalantaw paingon sa sidlakan pagasirhan sa unom ka adlaw nga igbubuhat apan sa adlaw nga igpapawlay kini pagabuksan og sa adlaw sa bag-ong bulan tanawan din niya ang nahisgot og bag-ong bulan og apan sa adlaw nga igpapawlay kini pagabuksan mao tong ikapito nga adlaw na lugar og sa adlaw sa bag-ong bulan kini pagabuksan og ang prinsipe mosulod nga moagi sa alagianan sa ganghaan nga dapit sa gawas og motindog tupad sa haligi sa ganghaan og andamon sa mga saserdote ang mga halad nga sinunog og ang iyang mga halad sa pakigdait og siya magasimba dito sa bakanan sa ganghaan unya siya mulakaw apan ang ganghaan dili pagasirhan hangtod sa gabi og sa bersikulo 3 og ang katawan sa yuta magasimba dito sa pultan sa maong ganghaan sa tubangan yuba sa mga adlaw igpapawlay og sa bag-ong mga bulan nagisgota si Jehova nagsugo nga ang mga katawan sa yuta magasimba dito sa pultahan sa maong mga ganghaan sa tubangan yuba sa mga adlaw igpapawlay og sa bag-ong mga bulan dito din kamo simba anang adlaw ipapolay nga may gisgot ang bag-ong bulan. Dawi kay gibasa man nila ang Isaiah 66, 22 o 23 nga gisumpay nga kada daw ang bag-ong mga langit unya mo nay buhaton sa Dios kay mahanaw man kuno tong unang langit nga dito sa ibabaw mao nga mubantay dayon to sila katong sa bag-ong mga langit katong katawhan din sa adlaw nga igpapali sa bag-ong bulan sa way kalibutan nga dili taw na tagna ug kun nganong giingog palamuton kay magbantay man kas bulan dili kay coming pa na gi-exercise na nila og ang priba niya na palihog pagbasa Brad Rini kay ang gibasa nako ang Isayas kaganin na 66 bersikulo 22 ngadto sa 23 siguro ang pagbasa ang 23 og asa magsimba og dito bas bag-ong mga langit og mao bay gipasabot niya na kay sa rason gani nila Bibliang Katoliko Brad Rene ang iandam mo atong gibasa kay gibasa ko mo atong basahon ang gibasa ko ang King James version pero sa di pa nimo basahon ang estilo sa mga 70 Adventist na ilang rason nga kinahanglan ikumparar ang mga kasulatan sa ubang kasulatan unsay puri bahain nga basahon nga nagtug-an niya na Brad Ronnie. Kining libro nga naguluhan sa Steps to Christ ang dalan paingon kang Kristo pahina 123 nagingon na scriptures must be compared with scriptures. So sa ato pa ang kasulatan kinahanglan itandi sa laing kasulatan. O di karon atong susihon kanakang magsimba sa Isaiah 66 22 ug 23 kay lagi sumpay-sumpay atong tong giingon nga magkalahi ng 22 o magkalahi ng 23, iusa ra gyud nila. Sa ubang hubad sa Biblia, sa bag-ong langit ka magsimba niya na, akong giingon, Brad Rini, nga palihog, pagbasa sa Biblia, nga maayong balita Biblia naman mo na. May imprimatur, Julio Cardinal Rosales, nga gitambayungan sa mga Katoliko o Protestante nga iskolar sa Biblia. Kung mangutana mo, mga malamong tigpaminaw, arsa na babasa, inigbasa ni mo ba sa Old Testament? Inigpakli ba?
pagbasa nimo imong paklion ng page diha, may mabasa nga pasiuna, mabasa din nimo diha nga 5 ka tuig nga pagbinuligay sa mga protestante ug katoliko para maihulad kini nga maong Biblia. Paling pagbasa Brad Reni sa Isaiah 66 versikulo 23. Niya Reverend ang giingon, matag bag-ong subang sa bulan o matag adlaw igpapahulay, ang tanang tao mudul kanako didto sa Jerusalem aron pagsimba kanako. Oh, kita mo na, Jerusalem ang gisgutan, mga malamong tigpaminaw. Busa maoning nakita nato sa Ezekiel 46:1 ngadto sa 3 nga ang katawan moadto mosimba sa bag-ong bulan sa adlaw nga igpapawlay. Moning giingon nga paabuton pod kay ngano og naay bulan nga imong tanawon. Iatol man imo niya na. Unya pag-abot sa Sabado kay ang ikapitong adlaw sa semana Sabado man alag mo simba kag Lunes ug Domingo nga wa pa may Sabado lugar niya ng mga adlaw hain ana usa ra man kaadlaw sa semana ang simbahon ang ikapitong adlaw mao man ang Sabado. Busa ginganlan dito og Jerusalem mga mahal namong tigpaminaw. O di nakita nato natuman o wala? Natuman na busa nasaypan nila. Busa niya kita sa gisgutan nga bag-ong langit o bag-ong yuta. Nga kanadi ang bag-ong langit o bag-ong yuta, ngano nga nagpaabot pa sila si Apostol Pedro sa bag-ong mga langit o bag-ong yuta. Tungod kay ang dapit sa Jerusalem, di nahimutang. Kung imo nang husayon o susiyon sa mga libro, mga kagalaan, ang kining gitawag o Jerusalem na sa Middle East. Busa, nganong nagpaabot sila si Pedro sa gibasa ganina ni Brad Romy sa ikadawang Pedro 13 nga nagapaabot pa sila bag-ong mga langit o bag-ong yuta. Kay katong yuta diin sila nahimutangan o katong yuta nga diin sila anaa dito dili pa sila mao ang mga katawan. Kay ang mga apostol sa ilang pagpaabot, gibutang sila diha sa iglesia ang mga apostolis. O say priba Brad Rode atong apon, diin gibutang ang mga apostolis sa pagpaabot nila sa bag-ong mga langit. Diya sa iglesia o akong mabasa kini diya sa 1 Corinto kapitulo 12 bersikulo 28. Diyon, og sa iglesia gipahimutan sa Dios una sa tanan ang mga apostoles, kaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat og mga milagro, unya ang mga pagpangayo og mga sakit og mga pagtabang og mga pagdumala og mga pagpanugtog ng kalalang matang sa mga Dios. O naa na di sila sa iglesia gibutang. O di nahimutang unsa mang iglesia ang napalunaan nila unsay tawag sa pagka-iglesia di naa diha makita ang mga apostoles Brad. Iglesia ni Cristo sumala sa pagpahayag ni Pablo dinis Roma kapitulo 16 bersikulo 16 ang giingon sa balaang kasulatan pagpangumustahay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaang halok ang tanang mga iglesia ni Cristo nang imusta kaninyo. O muna mga kaigsunan nga sila di ay mga katawhan na sila. Pero nganong nagpaabot pa sila bag-ong mga langit o bagong katawan, kay dili pa sila bao ang mga katawhanana. Gani sa ilang pagkakatawhan, sa ilang panahon, sila nakadawat o gipadawat sa gingharian. Ay ng Priba Bradome nga sila gipadawat sa gingharian sumala sa nakasulat sa Biblia. Matod pa sa angayan natong mahibaluan o mahibaluan nila. Ginhiri rin itong pagbasahon sa Hebrewanon sa iyang kapitulo 12, versikulo 28, naging din busa magpasalamaton kita tungod sa atong pagkadawat o gingharian nga dili matarog o tungod niya na hinalad ta ngadto sa Dios ang makapahimuot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod o pagkahadlok. Busa sa Biblia mga kigalan, kung ato gyud nga masertahan kay ang oras na to ang istorya daghan ra ba ato gyud tarungon
sa pagpamati og amo pong tarungon ang pag-explicar kay kung di matarong maglibog ta nga nagsulti ang ato pong gisultihan maglibog mo na nga mag-uban nga matinarong ang among pagpasabot aron ang pagbasa namo matinarong ang inyong pong pagsabot matinarong pag-ingon ni Apostol Pablo mapasalamaton kita sa atong pagpakadawat sa gingharian nga dili matarong. Kinsay gilangkuban sa pulong kita nga na nagpakadawat sa gingharian Brother Ronnie sumala sa Biblia. Mao ko itong matawag na sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, magikan sa Hudyo, magikan sa Hintil, sumala sa Roma Kapitulo 9, versikulo 24, ang akong pagabasahon, mga kaugsunan ini ang nakasulat. Nga mao kita, muning nakadawat og gingharian. Nga iyang gitawag, dili gikan sa mga Hudyo lamang, kundi gikan sa mga Hintil usab. O di ka tong nakadawat sa gingharian mo tong gitawag pero kahulugan sa gitawag Brother Ronnie sumala sa Biblia. Ang kahulugan sa pagtawag, brethren, mo ko na pagsangyaw sa mayong balita, sumala din ni sa Buhat, Kapitulo 16, versikulo 10 ang gingon, o sa pagkakita niya sa pananahon, diha nang libasog kami sa pagikan paingon sa Macedonia. Sa nasabot namo, gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa mayong balita ngadto kanila. O di gitawag sila sa pagmantala sa balita. Unsang balita Brother Ronnie ang naa kanila. Balita nga Kristo Reverend o gisangyaw sa tanang mga tao sa tanang dapit o nga kining maong katungdanan nila dili po nila pwedeng pagalapason. Dili sa Colossus Kapitulo 1 versikulo 27-28 giingon sa pagbayag sa balaang kasulatan gibutan sa Dios ang pagpaulang ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagayat sa himaya sa mga tinago alang sa mga hintil ang tinago nga si Kristo ana kaninyo ang paglamalang sumaya siya. Si Kristo ang ipasabot ni Pablo mao ang among ginasangyaw sa tanang sa among pagpanambag sa tanang mga tao sa among pagpanudot sa tanang mga tao sa tanang kaalam aron among ikapatubang sa tanan ingon mga hingkod kang Kristo. O kay sa tanang tao sa tanang dapit mao ra man gini ang ilang gisangyaw pasabot nga dili gid sila magsangyaw og lain nga magsangyaw sa dapit sa Espiritu Santo ni sa pagsangyaw sa ngalan ni Juda tungod kay magihatag nga sukod ang Diyos kanila nga dili nila pwedeng pagkalapason sumala sa pahayag ni Pablo sa 2 Corinto Kapitulo 10 versikulo 13 at 14 apan kami dili magpasigar wala pa sa sukod kundi ang sukod sumala sa sukod nga gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagabot diha kaninyo kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Sa pinunsang may balita nga diha natawag ang mga tinunan ni Kristo nga nasa iglesia Hudyo mga hintel, balita lamang nga Kristo mao yung gisangyo sa tanang mga tao sa tanang dapit. O nakita nato mga kigalan. Niya pagid ang punto kay sila may nagsangyaw sa wali nga Kristo katong duruha ka pundok uhotong Hudyo ug mga hintil. Sila ay nakadawat sa gingharian sa Dios. Pero ang gingharian sa Dios nga naa kanila giingon ni Kristo busa sultihan ko kamo Mateo 21:43 busa sultihan ko kamo nga gigarian sa Dios pagakuha ang gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga nini ang gisulti sa Biblia kuhaon man ang gigarian kanila ihatag ngadto sa usa ka nasod karon niya nang nasura di lain na gayuta mao nang bag-ong yuta kinsa man ang madawat niya itong gingarian nga naaan ng nasura. Mo nang bag-ong mga katawhan o bag-ong mga langit sa simbolika. Niya sa 21:43 sa maayong balita Biblia, kagitambayungan sa mga protestante o katoliko na scholar sa Biblia, nga maimprimator, Julio Cardinal Rosales gingon. Og bidugang si Jesus, busa sultihan ko kamo, nga ang gingarian sa Dios kwaon gikan kaninyo, og ihatag adto sa mga tao nga makatag og maayong mga bunga. Ang gikuhaan ng Hudyo ug mga hintel sa gingarian sa Dios. Ihatag ang gingarian ngadto sa usa ka nasod. Din sila nga nasod nasa Middle East sa Jerusalem. Pag ihatag sa usa ka nasod, niya nang nasura na ang mga tao nga modawat, mao nga magpaabot pa sila bag-ong mga katawan o bag-ong mga langit. Kaya di pa sila maong mga langita, mga malamong tigpamin. Now, ingon niya na, busa pag-abot na nga kinini ang maong mga langit ang ilhanan niya na dili na sila magwali og Hesus Kristo kaysa panahon kang Kristo nga nagdawat sila sa wali ni ana si Apostol Pablo sila ang nagpayag nga ang wali nga Kristo mawala pa to dili pa magpadayon ka dili unagi kasakitan ninyo na karon di bali nga nasakit mo namo basta
kami nagsulti nga nakasulat sa Biblia kay og yawa mi ang yawa bakakon 8:44 sa Juan unya kami di ay nagbaka o nindot di ang yawa ron nga bakakon kay mabasa na sa Biblia ang iyang mga katarungan unsay priba nga dili mapadayon ang wali nga Hesukristo brethren ibusa ang bag-ong katawan mo na po'y mudala ang ingog bag-ong mga lenit mo na'y mudala sa bag-o ng pagpamatuon. Ano ang pwede rin basahan ko sulat ni Pablo din sa unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10. Sa Biblia ang Katoliko nga hiligay ng mga kaigsunan akong pagbabasahon. Yung Biblia, kaya ang aton ihibalo, kaya ang aton pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magkataliwan. Tumandan ta, nag-iskot si Pablo, nga doon na sila pulong sang Diyos kung giwali, pero dili pa ito himpit at ito mawala. Hain bagay pahinungot, ang mga pulong sang Diyos ng ilang giwali, nas Roma, Kapitulo 10, versikulo 17, sa Biblia ang Katoliko yapon mahaligay ng mga kaigsunan. Gani, ang pagtuo ng kagikan sa pagmamati sang pulong sang Diyos, kag ang pulong sang Diyos, nag-abot pagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Oh. Di ang wali nga Hesukristo dili na mapaday mawala pa dili pod wali nga Hiyuba unsay priba brother Rini sumala sa nakapayag Dini sa Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31, ug atong ikama sa 34. diretso na lang sa 34 Dito sa para 34. dili malangan Ang gingon. Og sila, dili na gid magtudlo ang tagsatag sa katao siyang isig katao, ug ang tagsatag sa katao siyang gison sa pagyon ihon mo si Uba. oh bisag dara tataman di na kuno itudlo ang ngalan nga Hiyuba si Hiyuba ra bay nagsugo ana oh di nagbakak dai be oh nakaron og dili na itudlo mao na nga ang gitudlo namo mga tao na kung dili naman wali nga Hesukristo wali nga Hiyuba mo nang sa unang Pedro 1:2 sigitag na og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadagikan sa langit mga butang anini ang mga manunda nangandoy sa pagsudong busa dunay mga taong magwali sa Espiritu Santo kinsay katumanan kami asa natuman dili sa Pilipinas o di bag-o ng yuta na karon pag-abot na sa Pilipinas katong gi-exercise katong giingon sa mga Israelinon nga sila nagbantay sa adlaw igpapulay sa Jerusalem mabasa sa 66:23 sa may walita Biblia nasaypan nila abig pa din sa bag-ong langit nga lain man ang bag-ong langit bag-o man ta ng katawhan sa panahon sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo wa na gani sila mag-exercise sa balaod ni Moises sa adlaw nga igpapulay busa wala na usab kanamo niining panahon na og dili na kana mo ilahanan nga kung magbantay sa adlaw igpapulay katawhan na sa Dios dili kana unsay priba brother ni Ang basahan ko ang priba din sa Ikaduhang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 6 kamo 15 sa Biblia ang buhing pulong nako. Basahan. Kung sa pagpahayag. Siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos ng mga sulugon sa pagsubilon sa bagong pakigsaad. Dili sa litra kundi sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo ka sugo aron maluwas misangpit hinuon sa kamatayon. Apan sa bagong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Na kinang gisgutan nga daang paagi mga kaigsunan yun sa kini sa pagpahayag na apostol nga si Pablo nga ang ay nabantay man sila sa pagsulay sa bantay sa napulo ka sugo Amo itong gitawag daang paagi. muna na bag-ong pagi Ani na ang tayo patubang sa bagong paagi. Ngayon sa kinindang pagi, mo nagidahon sa mga tao sa una, hantod karon sa basibitsil bindilyo nga, mo doon ni makaluwas daw. Pero di payag ni Pablo, dili na. Kaya ani na ta sa bagong pagi. Dili sa versikulo 15 sa Ikaduhang Korinto Kapitulo 3. O bisan gani karong mga adlaw, nagbasa nila sa mga sulat ni Moises. Ang ilang mga kasing-kasing, gibutaan tuod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo ka sugo, maoy paagi sa kaluwasan. so wala na diha mga mahalang mong tigpaminaw na ikasuguan pero wala na sa pagbantay sa adlaw ipapawlay nga Sabado nga ikapitong adlaw sa semana. Busa muna mga mahalang mong tigpaminaw nga kini nga among mga pagwali dili ni ingon nga unsa na pagdaot sa ilang konsensya kundi pagpanubag lamang kay matag reliyon lain-lain ang mga pagsabot pero sa napapasabot lang yun sibo sa nakasulat sa Biblia. Miabot na mga oras ang to di among kalagad Ginoo sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas de Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio sa ngalosab sa makauban nga Ebanghilista o Ministro. Kiniusab si Brother Rini Telebrico.
Kinisab si Brother Rumi Rama Camus. Kaya usab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Rodilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang tatna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa